atong kilikod sa stage oh, di yung kaning baril, ibahig ni siya to. Di yung kaning balas is loading mga sako. Bali ni si Bobo nga sa pagunit ang sako gaigting ng kamot, pagkaarte kayo. Ay naman kabuling gipo kay na yung sako oh. Siya nakabuling anak kalimpyo kaya ng sako ha, Bobo. Nawagi ko nakita ang limpyo ano yung sako oh. Sus batikanin na kung tuhod oh, nabuling nag-apel. Bali, sa mga trabaho makaatong tumong. Ay, katrabaho bitaw ko. Pero reklamador kaayo arte pa gyud. Ay nan, dili po di glimpyado ragi ko na kung lawas mo na mag-inarte ko. Sige na, liho. Dali, dahang pagtabi, liho. Nabukat ka na kay ani. Ako. Ay, gunoo ko. Kaning baril oh, ibali ninyo atong kilid. David, ibali ning baril anang kilid oh. Kaning ninyo. Unsa ning baril? Bago pagikugayngan. Pil ah. Biya di mapilo. Kabalo bitaw ko. Sarkasam ragani ibot ang atong kilid. Nya na may tubig. Agoy ko. Higo pa. Biya dili biyo kay gup ani Roy. Si Bubong ani oh. Bong, kapalaw ko higop aning tubig aning baril. Naunsa? Kaning tubig aning baril higo pa. Uy, si pagtunaw na ako, tangke, kimukuan mo tubig. Ikaw may dakong tiyan. Hoy, dako kong tiyan pero di ko bakyom na musuya pag tubig. Pagtrabaho mag-inyo diha. Oh, di mo kuno siya mohigop. Biya dili pa gumay ko pa ning tubig ani. Gid po na higopon bali ng iwa. Common sense ang ato mo magkunana iyabo ng tubig usa ibutang hadto. Ibutang ang tubig ato. Mismo. O dili ka kasliw. Ay nagatindog ra po na siya ibali na nahaadto. Di mo kadaw kani. Balik ka. Sige, aswat, tabang, tabang. Tindog ra kahana. Sige kani oh. Kani mga balas isulod ni ug kanang sakubag, di yung mer, katong graba isulod putog sa kubag. Kay galapad kay akong ulo squirt. Ay namamangin trabaho pa makagalapad din imong ulo. Nanginangan ko kwarta. Uli na lamang dito nakaw galapad ang ulo. Ay nagtrabaho. J, ikaw na may sub, kato bitong kuan mga graba isulod ni siya sa kubag. O galay to pa makalakaw na. Akong sweldo. Mamang sweldoan man kang wa makaгаtrabaho. Matay nakatrabaho na ko gamay po. Wa, biya di na masweldo nung walang katrabaho. Ay naman ka. J, nako to J. Wala nagisabad ako ulo. Diyan ako diyan. Ako na baras. Ako na bato. Ako sword. Bong. Bong! Ay, squared! Ako sa magkana. Ay, kalingkod! Oras sa trabaho kalingkod gana. Ay, naman katrabaho man ko ganiha. Gikapoy ko, manang ilingkod ko. Trabaho binainon tumong nanghanyo pa mo nako nya kasi murag lingkod ra. Trabaho na dito trabaho na ni. Ay, asa man dapit? Ato oh. Ano naman gabat ko? Ay, asa man ko ani mo trabaho ng kaana na si Ranjay. Ari si David na po. Ato si Ilmer. Na, paano mo na ko matrabaho ani? Ay kana Ilmer o tarungan na Ilmer. Ikuan. Oh, kana. Oh, kana. Isulod gyud. Ay nanagkoy trabaho di ay kana. Ikaw bong gabanta rin ka ng trabaho. Ay naman katrabaho man ko tanawa na munit yan kung bato, oh? Sa man ko ng bato. Ay, di magamit na. Basta ko trabaho man ko. Trabaho. David. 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 Saman? Kaning kuan oh, kanibang basurahan hato ni butang sa likod bitaw. Hato dapit. Kaning kuan. Padali gihapon na oh, kaning basura ba? Ibutang atong likod. Itong likod? Bibek balik na. Oy, hato laging likod. Ayun. Saan mo ni David? Basurahan. Wala sa man eh. Ipabutang ko na sa likod.
Bali, ipabutang raman din. Itapla pagitan ng hugaw kayo na oh. Ipabutang lagi na sa likod. Basta ikaw may gisuguan, ikaw may naghahabi na lang. Ingon siya, ipabutang ko na sa Sige, likod. ikaw gisuguan na. Ipabutang na sa Ora habi likod. na lang, ikaw maghahabi. Ingon siya, ipabutang ni Ranji na sa likod. Sure po. Ito may kaingon. Kaya ako din ipabutang din sa likod. Matla, walang siya raman din gisugo di ay. Tapla pa tunaw nga to. Oh! Ngabot naman po ka ni Squirda. Gaon sa ikaw mo ba gabantay ra gid mo anang trabaho. Galikay-likay mo, gaon sa naman mo. Ay naman ka nakakita man nakikagabasot po ni Ganiya. Ganiya ra ang karon. Naman ka pahuwi na po. Mauna, di na mo maayo sige lang mo pahuway. Ay naman ka kapay din po na magkatrabaho Squirda. Ikaw ba di kapoy ng trabaho, kapoy man gyud na. Ang ako unta na. Sa mer? Mama nang galit ka naman na. Ubo ko, Squad. Iubo ka lagi. Yung kadaulian may kawa kay ubo. Kasabot ko yung gibati, Squad. Dili, mga tapulan dyan kayo mong daw. Gaapas ra mo anang pahuway, gaapas mo anang katulog, mga tapulan mong daw. Alis sagod. Alis sagod mo, mer. Alisa mo. Alisa mo, tipok sa. Alisa mo, kajot. Di, para sa David. Alin na kayo mga magsweldo na dagay. Sweldo ka din, ha? Alisa mo. Sino na bitaw? Kamu ba? Ano to? Nakabantay ko ninyo. Gasige mo pahuway, gasige mo katulog, gasige mo hadto pasubagil kung sa iyo trabaho, gasige mo tikig. Trabaho ninyo, wa nagkadimao so karon nakahuna na ko. Na magsweldo na ta. Why trabaho? Sweldo. Why sweldo? Why trabaho? Undang ta. Di mo makasaligan. Hoy, katrabaho mo may Ganiya. Galiyok Ayaw mo na. na eh. Wala. Galiyok Hindi mo pwede. Hoy, Squad, wala na Ayaw kalabad na ang kayo. Wala na Ayaw kalabad na. ang Ayaw na sweldo na. Uli abalo wala ko tapulan. Sweldo na mo. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na.